Madayon pag-isusi ang hinungdan sa sunog sa barangay Subang Dako, Mantawi City, kagahapon sa hapon. Usa ka 69 anyos nga lalaki ang natrap ug namatay sa maong hitabo. Ani ang report ni Nico Sereno. Alas 3:18 kagahapon sa hapon, nadawat ang alarma sa sunog sa Dan Hernan Cortez, barangay Subang Dako. Apektado ang dos andanang istruktura, burger stall o tindahan sa ground floor, samtang residential area sa ibabaw. Ginama sa light materials ang balay. Nakontrolar hinuon dayon ang sunog ug hingpit nga napaong alas 3:39. Apan usa ang natalang namatay sa panghitabo. Giila siya nga si Apolonio Minaling Jr., 69 anyos, tag-iya sa balay. Gikatahong wa na kini makagawas sa kwarto. Usa ka batan-on gikan sa cell shop ang misuway pagluwas sa biktima apan wala kini kasulod sa kwarto. Kaupat na kuno to gi-atake og kuan sir nang high blood ba. O nya hinay na jud siya mulakaw. Ang iyang routine sir every alas 8 sa buntag munaog jud to siya magpainit inana mo to ingon sa iyang anak. And alas 3 mo puna munaog na pud siya. Gibanabanang midanyos og moabot 75,000 pesos ang maong sunog. Partially damaged ang istruktura nga ginama sa light materials. Dili pa matino ang hinungdan sa sunog kay padayon pasab ang investigasyon. Apan usa sa gitanaw ang appliances sama sa electric fan nga gamit sa biktima. Sulti sa iyang anak kato jud si sir. Grabe to mo gamit og electric fan bitaw. Tagupat kuno ka electric fan ang kuano niya to. Pero sa pagkakaron under investigation pagyapon ta sir. Maong pahimangno sa BFP kabahin sa mga appliances sa balay. Mas maayo ma'am kay og sa sobra mo init biya nang kuan. Mo overheat jud nang siyang kuan. Ato jud pa hawayon jud siya. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.